Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga Joke Time na. Abaw, para Miloy. Ay, Prelio. Daw ka malipayon subong sa imo sa sining adlaw, haw. Siyempre naka-score ko gabi. Abaw. ML. ML Blast. Ate, anong kadlaw-kadlaw mo subong? Daw ka malipayon kin sa imo, haw. Siyempre, sa balaga, ikaw subong, nagapungko ka lang sa bangko, nagahulat sa gabi. Abaw. Nagahulat sa gabi. Ay, mayong aga sa inyo, dire. Uy, ari na siya. Nag-abot na siya. Tapos, Abe, ang libre kape, be? libre kape? Basta may vaccination ka, libre kape. Pwede ni ako na. May first dose naman ko di. First dose? Miloy. Oo. Tapos, sa tanad, first dose, second dose, booster. First dose ka pala. Ay, kay balo ka naman. Ay, balaan mo naman yung may kahadlok pa yan para Miloy. Hindi mo na yung madulas, tao. Ako yung pagsiling ni Basya nga vaccine. Vaccine ko na yun niya. Wala ko nagambal libre. Hari ka mo di gali. Oh, Jose. Ay, sosa. Ako ganing baksinan ako ni Panso. Ay, nagpabaksin na kami ni Panso sa nagbigat. Pareho kami. First dose ka man, Jose. Oh, First dose na siya. Ay, Ay, timayo git kay. Ay, mayo ka, ari ka mo de. Do nagdamo na tadihaw. Sadya budlay ni. Ay, kaya budlay para Miloy, haw. Amo matuod nga budlay, haw. Ay, gusto ang bangko. Ay, ari o may bangko di. Pungko ka mo di. Ara. Ay, order ka mo da siyang kape. Kaya libre subong ni Miloy ko. Ay, may pensyon na si Miloyaw. Ang pensyon ko eh. Ay, kape yung mga hotel ko kamigo. Ay, bayad ka mo ya eh. Ay, ato kasultan ba siya? Huwag mo nalipatan ko na. Anong kasugtan taga ni Miloy ko? Kaya taga-argus lang kape. Ate, sige. Pero, kisanay ba sa tubang nila? Ay, ganay pa. Manabon ko anay mata ko. Oo, patawara sila. Ay, naman na. Sugod. Alam mo, amo gina ko bago kasal ya Panso. Mga teenager ka mo, haw. Wala mo na ginhibo ka Josephine, haw? Ay, hindi mo yaman igaling kay nahuya ko. Katon ya. Wala mo na ginahimo subong ka Josephine. Kakaman. Dapat subong ginahimo mo na para mag-improve ang inyong relasyon. Di ba siya? Ay, matuod, Miloy ko. Ay. Ano to? Kiss ka di ba siya? Ay, sige. Abaw. Bisan delayed lang po namin. Abaw, kasadya lang ah. Ay, kasadya kanya. Si Pancho, pamabala ba? Ari ko di kagina po ko di kawakal. Ay, kabalo ka naman niya kay Panso. Yang nga basta may iwakal niya, mambal ginaya. Kilala sa batang asawa. Ala, kasadya gali sa inyo, de. Ay, ala, ari man ko. Ari mo. Uy, ala, pitit, migo. Nga bago ka lang diyaw. Toy-noy, ari ka mo ni Toy-noy. Oo, ari kami, de, kay naglagaw kami. Abaw, kadami kay mga kabataan, ari de. O mga bata, inom ka mo de gatas, ho? May lalibugan ko. Ay, anong nalibugan sa ulo mo, Miloy? Pagkabala mga bata, yung pasumotigulang. Ay, kabalo ka naman nga kung maghambal ang mga bata. Siyempre, mahipos ka ta, kaya mamati ka ta sa ila. Kami man nga mga bata, amo man na. Sige, mampang ta. Intra ko sa inyo, Hindi ba si Diaz Pitpit ko dinalin? Wala nga lain turno ya. Ay, Miloy, abi, timplahe itong mga kabataan, no? Manolo Miloy, timplahe kami hanay, be. Timplahin ko, aray sila, ulat-ulat sa kabudak. Damo kung gatas lulo miloy ha. Bago ako na si Gatas Karmaway, buta ka. Mau baka gali. Amo na gusto ko. Gusto ko man na. Ay, danay pa. Elio, maduway mo di agandala si Katrina, ha? Ay, kabalo ka naman iya, Basyang. At si Katrina, hindi gina diya magkadto sa aton. Ay, nga ginakahuya ka, ha? Ay, wala man, Galing kay te, kabalo ka naman ay sa iya. Medyo may pagkamahuloyon, ina, kay daw ka inosente, bala. Nga nagpatol na siya sa imo.
Ayun nga sa iyo tanan. Uy, yan ay pa. Sino ka? Ako, mainta ko sa reunion kay sa una may Kalain siyang itsura yaw. may partisipasyon. Pilpos. May partisipasyon man ako direct mo nang mainta ko sa reunion. Kilala niyo ako? Ala, sino na sa lula? Sino ka gani? Totoo, ay gaburon mata ko. Sa una, may ginimalaran ako nga tao. Hala! Nadumduman niyo ako. Ay, ala. Nadumduman ko na ina siya. Sino na sa ilyo? Ay, amo na siyang naghimalan sa una kay Enrique Blahaw. Ay, tuod. Pero Laway ho, gatarasik. Lain. Malala, palayo ka mo ba si mambihan ka mo? daulan ba? Ulala, ano natabo sa inyo? Kadamo sa inyo dihaw. Catherine. Apo, baw. Ay, kat, pungkod ho. Oo. Hindi na ginayawan ko dito sa kape nyo. Sa kopa na lang ko, Lolo Miloy. Ay, kapag-api ka ba tayo? Oo, gapangapi man ko. Ay, doon na mo sa inyong kape. Wala na yan. Kape na. Nga do gatulog kagad sa Manong Himalad, Elio. Ay, gusto ko nga ipamangkot sa imo Manong Himalad. Ano ipamangkot mo? Kung bagay gid man kami ni Katrina o kung madayunay kami. Aring palad ko. Pilingon! Taguhin mo ba? Kabay pa hindi mo lang pag... Lantaon ko. Ay, nano man na imo man? Kalain ba? Hindi. Anong nakita mo sa palad ko? Nakita ko sa palad mo. Anong nakita mo? May 3 pa katao nga malibre si mo kape. Yung ka namin nga kapalaran na. Ano pagid? May nagabukol sa palad mo. Yan ay pasensya kay Kibol ina. Kay balo ka naman nga gapang bisap ko kuya kahoy. Ay, okay. Ay, lambot na lamang. Pero may manami sa imo kapalaran. Ay, ano na? Ala, ano na yan man? Isa kadlaw mamanggaranon ka. Ay, abaw. Di ko matuod ina. Tagaan ko ikaw. Hindi ko magkabalaka. Ano to ganing pamangkot mo kanila? Ano, magadayon na igid man kami balan. Oo. Aw, ni Katrina? Oo. Abaw, dumayo gid ina. Aba, dumay mayo kang kapalaran, Lolo Leo nga. Diyan ay paminanutaran ko blasi mo Manong Himalad. Ano? Yang tingog mo do si Parimiloy ha. Ay, siguro siya. Diri lang ako. Papungko ako sa kahoy gini. Ay. Sa tagsa nga madumduman ko si Rose. Doon nagabalik sa ako na nakaligad. Aya. Hindi ko gid malintan ang pagbastid ni Rose sa akon. Palangga ko gid ikaw, Rose. Mas kabado, wala ka na sa tsansa sa akon. Batuna na lang hindi ikaw ang gusto ko, kundi si John Roy. Gani, magpangita ka na sa babae nga para sa imo. Huwag ako. Bahala na. Ipakigbato ko ang akon pagigugma sa imo. Bisan hindi pa ako ang ginpalangga mo, ayaba. Subong, kadakusang tsansa ko. Tungod, ay, malabo na si John Roy kag si Rose. Sige na, John Roy, breaky na si Rose. Bayutan mo. Jo, mayo kay ari ka na. Oo ka.
Ari na ako. Magpungko ka diri sa tupad ko, oh. Salamat. Aba, do kagwapo subong sa imo, ah. Kabalo ka ga. Nagpagwapo gid ako kay Kaya no? balaan ko nga hindi ko gwapo eh. Ikaw bala, ka-joker gid sa imo. Ga, malipayon gid ako katama. Nga man, Jo. Ga, Tungod sa una, ginatago lang nato ng atong relasyon. Subong, pwede ko na ihambal sa tanan nga ano? nga girlfriend ko ikaw. Amo gani eh. Tungod man na sa pagpakigbato mo. Hindi. Sa pagpakigbato nato nga duha. Kag nakibot gid ako. Nga ano? Di pa Daniel ka pa? Jo man galing hayo mo. Pero abi mo kat, ga, mas gusto ko nga tawgon mo ako nga Jo. Sang sa tawgon mo ako nga Daniel. Ha? Nga ah. Kay kung Daniel, to artista. Ew, pilingon. Hindi ka pa sina. Lain niya kung Jo kay Kaya ano? to kasimple lang blaw. Aba. Gusto ko nga daan niya magpangabuhi isang simple lang. Simple, pero may kalipay nga kaupod ka. Nagkapasalamat kita ko sa imo ga. Nga ano? Nga sa piyak sa tanan, sa mga ginahambal sa iba niya tao sa ato ni Dua. Ilabi na gid sa imo. Ginahambalan ka sa iba niya. Kagwapa ko no sa imo, pero ang nobyo mo, aho isa lang kabulag. Pabayin sila. Ang importante, kita, yung nagapalanggaanay. Amuman gani eh. Pero, nasubuan na ako. Nga ano? Nga hindi gid mabaton sa iban nga tawo nga may pariyo sa aton nga nagahigog maanay. Kay balo ako, nga hindi kita bagay sa panulok nila. Pero ang aton tagipusoon, nagapalanggaanay. Duhugot niya, ho? Amoy niga ang ginatawag nga hugot sang paghigugma. Tagpagpalangga sa isa kag isa. Wala gito na. Hindi. Nakita ta sang karabaw. Ahay. Wala na gid sang tsansa. Ay, may nakita na gid nga iban si John Roy. Kagdobayaan niya na ako. Ay, mano na lang ako. Ilabi na gid subong nga nagaulan. Matugnaw. Kag wala sang nagakupo sa akon. Sige lang. Wala naman ako sang mahimo kung hindi siya. Bahala na. Hala, ano atong naglagapo? Bah, Lolo Doroy, ano natabo sa imo? Nga ginakurog ka, haw? Kabalo ka naman ako. Ay, kay nagaulan? Basi, mabasa ko. Basta, nadloki ko ya sa tubig. Lolo Doroy, way kuya plano nga paliguan ka, ah? Nanad na kuya sa baho mo. Oo eh. Kaya kung paliguan mo ko,
Ay, mapatay gid ako.